May buntag sa tanan, na maminaw na ini mensahe, pinaagi sa diha sa Balang Espiritu Santo. Ako nag-auhag para sa tanang tao diri sa Pilipinas nga atong paminawon ang akong pagsulti bilang alagad sa Dios. Agisugo para ang tanang tao mahibaw nga ang Ginoong Jesucristo nag-auhag sa tanan nga moduol kaniya tungod sa nitabo karon sa atong nasod sa Pilipinas. Left and right ang katalagman nga linog, baha, napaulan og kalayo sa China, uban pang katalagman. Nakita na ito mga igsuon sa niagi nga pitsa 7.6 magnitude nga linog. Daghang kayo mga building nga nibagsak sa Bugo, Cebu. Daghan nga matay dito. Maigsuon kini usa na sa paghimangno sa Ginoo tungod kay daghan na kanato nga nakalimot na sa Ginoo. Wala na panahon maminaw sa pulong sa Dios, magbasa og Biblia ug biay-bayon pa to nagwali sa pulong sa Dios. Kay mismo sa akong gulingon bilang nagpaubos nga alagad sa Dios, nagawali ako sa mga preso, nagwali ako sa mga pasyente sa hospital tungod lamang akong ipaabot kanila nga ang Ginoong Jesucristo buhi ug siya ray angay natong duulon. O nakabutang usab sa 2 Chronicles 7:14, kung kitang tanan moduol sa Ginoong Jesucristo, iya gyud paminawon ang atong pag-ampo nga ang atong nasod yang luwason ug tanang mga talagman iya kinahunungon. Usa mga igsuon, akong giauhag ang tanan sa pagpaminaw ug atong ibutang sa atong kasing-kasing na walay laing Dios, walay laing makaluwas kanato kuwas lamang sa Ginoong Jesucristo. Dili makaluwas kanato ang atong relihiyon, dili makaluwas kanato ang atong salapi, dili makaluwas kanato ang atong mga kondominium, salakyan ug uban pa. Kay nakabutang kana sa Juan 14:6, lagi ang Ginoong Jesucristo, siya laman ang dalan, kamauturan ug kinabuhi. Busa mga igsuon, mao na kini panahon nga magbag-o kita, mangayo kita pasaylo sa Ginoo, maghinulsol kita kay kita nakalimot na sa Ginoo. Sama karon nadungog nako nitawag sila sa Ginoo sa panahon nga maayo ang ilang lawas, anaa sila dahang kwarta, nakalimot sila sa Ginoo, ang ilan na lang Ginoo, ang ilang mga material nga butang, ang kwarta. Kay may isuon na ibaw kita nga kining tanan gikan sa Dios. Kaya niyang kuhaon sa Ginoo ni inin usa ka pamilok laman, kaya niyang kuhaon ni. Usa mga igsuon kini ng panahon nga moduol sa Ginoo. Ato nang biyaan ang ato pagsimba sa mga bato, kahoy nga dili makita. Wala ko may isuon magdaot, pero ako lang gyud isulti ang kamatuoran. Kay mao ra gyud kini ang makaluwas kanato, makahatag kanato kaluwasan ug mamata kita sa dugay ng panahon nga kita nahikatulog. Atong buksan, ablihan atong kasing-kasing, tanggalon nato ang atong mga pride, mga garbo. Mao kana may isuon ang Ginoong Jesucristo sa iyang pagka-Dios, nagpaubos siya tungod sa dakong bugman niya nato. Iya gibuhat nga napalansang sa krus tungod lamang nga bayaran atong mga kasalanan. Mo kini karon nitabo mga igsuon, giuyog ang tanang tawo kay mao ra ang paagi nga ang tanang tawo may balo. Kay dili man madala ang tawo pinaagi lamang sa pagwali, kundi madala ang tawo pinaagi sa mga katalagman. O tugutan kini sa Ginoo nga may tabo kini.
karon kitang tanan mahigmata nga muduol gyud kita sa Ginoo. Kaya dili kita mo pwedeng muduol sa mga tao na pud sama nato, mga politician o kinsa pang dihang mga tao nga dagkag salapi. Kay kanang tanan gikan sa Dios. Usa mga igsuon akong giawag ang tanan. Aduna kami dako kaayong anibersaryo sa 36th anniversary sa Jesus is Our Shield Worldwide Ministry sa may tema The Seasons of Christ Miracle. Busa mga igsuon kung gusto nga adunay mga himala sa inyong kinabuhi. Daghang paagi ang Ginoo inyong dawaton. Unsa man klaseng himala? Himala nga maayo ka sa imong sakit, himala nga mawala na mong bisyo, pag-inumogalak, panigarilyo, pagsugal, pagdroga, unsa man klaseng himala inyong pangayon sa Ginoo, iya gyud kanang ihatag. Sa maison, amo kamong giawhag sa pag-atin sa 36th anniversary nga dito gaganapin sa Marikina Complex sa may alas 4 sa hapon ug ablihan ang gate alas 2 sa hapon. Kining tanan mga ison libre kini, walay bayad. Unsa man klaseng tao kamong tanan, giawag sa tanan, libre kamong tanan pagduol. Welcome na welcome kamong tanan. Ato lamang paminawon ang pulong sa Dios kay mag-ampo kita, sama-sama pag-ampo para mga itagpasaylo sa Ginoong Jesucristo nga iyang panalipdan o dili namo otro ang dakong linog nakita ninyo. Daghang kayo namatay labi na sa Bugos, Cebu. Karon bag-o pa lang sa sa Davao Oriental 7.6 magnitude. Mga igsoon usa kani pagpukaw kanatong tanan nga nakalimot na sa Ginoo. Usa nangita karon na Ginoo nga sa mga tawo nga nahitungod nga nahigugma kaniya. Maminaw kita mga igsoon kayang mga tawo wala nay panahon sa Dios. Kung adunay magwali biayo nila, maigsoon, ibaoy ninyo maigsoon. Sa kapamilok lamang maigsoon, pwede niya pulpugon ang kalibutan. Ang iyang gihimo, pwede niya pulpugon. Pero kining tanan, sama sa panahon ni Moses, sa Sodom and Gomorrah, iyang taganog chance kung adunay tao. Pamayo pero wala kay taong nakita. Nagbag-o, mga Sodom and Gomorrah, iyang gipulpog. Ug sama sa panahon na to ngayon, mga liyatas Ginoo, pag-ampo ta, uban kamo sa pag-ampo sa anibersaryo sa Jesus is Our Shield. Pangunahan sa lingkod ng Diyos, Apostol Renato de Carillo. Sa mga ison, ako nagawag kaninyo sa itong bansang Pilipinas, tanang katauhan, ang kita makaisa sa pag-ampo nga atong pangayoon sa Ginoo. Kita yung pagaluwason, hunungon na kinamang katalagman nga nitabo karon. Left and right na ang katalagman. Usa mga isuon, bisan pa sa China, nagpaula na og kalayo. Ang Davao, ang dagat, nahimunang dugo, mga isuon mo kani mga isuon. Ato kani hintlugan pag-ayo. Kaya kining tanan, anak kita sa last days, ang Ginoong Jesucristo maabot na. Usa salamat mga isuon sa iyong pagmaminaw. Salamang ako sa ubos nga alagad sa Dios, nagpaubos ako sa kong galingon tungod alang sa gugma nato sa Dios, makitag tanang giawhag nga moduol kaniya. Salamat mga igsuon sa iyong pagmaminaw ng ako mensahe nga gikan sa Dios. Magasunod lamang ako mga igsuon sa mensahe sa Dios. Aron kitang tanan may balo nga naigbuhi nga Dios nga muluhas kanato sa dakong kalayo sa impierno. Muna kinapanahon mga isuon nga magbag-o na ta. Mga itagpasaylo sa Ginoo, manginulsol kita. Magbag-o kita mga isuon, biyaan na nato. Ang atong dating mga kinaiya, atong dating binuhatan, mga bisyo. Salamat mga isuon sa iyang pagminaw sa pulong sa Dios. Mahal kayo kamo sa Dios, mahal kayo kamo sa atong Ginoong Jesucristo. Nanginahanglan man siya, nakita mudol kaniya, may gugma kaniya. Dalagon ang Dios. So wala katapusan. Amen. Amen.